Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Ako mohimo sa inyong pagkaon nga matamis, aron kamo dili magluto niini. Ako usab mao ang inyong kahayag diha sa kamingawan. Ug ako muandam og agianan alang kaninyo, kun kamo mohupot sa akong mga sugo. Busa tungod kay mohupot sa akong mga sugo. Kamo pagatultulan, ngadto sa gisaad nga yuta. Ug kamo mahibalo nga pinaagi kanako, kamo pagkatultulan. Matahong kaayo ug tambok. Abunda nga yuta.